Yo, what's up mga ka your boy Vincent Original. So karong Domingo mga orig, pagmata na to kaganiha mga orig, grabe jud kayo. Sa pag-scroll na to mga orig, grabe jud kayo nga kasaba jud sa atong newsfeed kaganiha mga orig, kay naad ako no iladong rapper sa Cebu nga si Range 999. Nadakpan na human kini ingong mipusil sa usa ka customer sa Agua Bar sulod sa compound sa Waterfront Hotel, Lahog, Cebu City kakanihang pasado alas 8 sa buntag mga org. So, okay mga org, idol jud kayo ni nako siya mga org nga si Range 999. Grabe jud ni nako siya ka idol mga org. Pero karon nganong kotakay baw mga org nga nganong namusil siya ato sa usa ka customer. So nakita pud nato ang usa ka video mga org nga tungod ako nung katong interview sa mga org, tungod ako nung nagbastos daw ko ng iyang amiga katong mga babae. So atong ipakita nato ang video karong taod-taod mga org nga gibastos na kuno ang iyang amiga. So okay mga org, grabe po din ako siya ka-idol mga org nga si Range 999. Ang gabi na siya mga tukar, ganahan ko siya mga tukar, pero karon wata kay baw kung ngano. Pero sa video mga org, mauna ay iyang pasabot nga gibastos daw kuno sa usa niya ka ang mga friend daw kuno niya, gibastos daw sa usa ka customer, ang partner gibastos sa partner. So okay, tungod nako sa iyang ka-idol mga org, murag nawa jud nako ang iyang pagka-idol ana niya, kay murag gihambog na pud siya. O katong labi na pagkuha nilang Winston Lin nagbinanatay kay tungod nga naay concert kato sa Lapu-Lapu pero wala siya sugot, naka kuha na ang tatanan, naka ready na ang tatanan, kay dili siya mosugot nga ang musunod ako nun mo perform niya kay bati daw ko no, maong dili siya, wala siya ni dayon atong perform adto sa Lapu-Lapu, maong wala na pud siya ni sugot. Grabe na unta nako nimo ka idol Range 999, pero ang imong gibuhat bati pud, ang imong gibuhat nga imong gipusil ang usa ka foreigner nga customer ngadto sa waterfront or adto sa Agua. Wata kay baw kung asa-asa siya nga customer, pero grabe jud kayo kabuto sa social media karon mga org nga ang permi lang mo gawa sa akong newsfeed kay si Range 999. O okay mga org, o dili na ko tas-on mga org, kay mao jud ni akong pinaka-idol jud mga org nga daghan kay kung na kuan ani niya nga kanta naganahan, pero grabe jud kaayo ang iyang gibuhat sa usa ka partner nga iyang gipusil. O diril nako tapuson ang akong video mga org, o ipakita lang nako ninyo ang video nga sa pagpusil niya sa partner, pero wala nato nakita ang pagpusil, pero natay video footage mga org. Okay mga org, sa wala pa dyan nakasubscribe sa YouTube channel, ang mong kalimot pag-subscribe sa YouTube channel, Vincent Original, pag-click ang subscribe button para updated pa kayo sa mga vlog mga org. Okay, happy Sunday ninyo, tanan nga ha. Okay, bye-bye.